Hey mga paps, good morning. Mubiyahe na po ta mga paps adto ta sa downtown. Musuroy ta dito mga paps. Ito, nabit ako adton dito mga paps. Maghinahinit ta mga paps kay aron og makabalik ra tag sayo diri sa balay mga paps. Kasabay na ta sa may Birama mga paps. Dahil kay wala yung traffic ron mga paps. Adlaw taron nga Bernes pizza 12 bulan sa Nobyembre tuig 2021 mga paps. Kapit na gid ang Pasko mga paps. Sayo kay na-make up og basura ron mga paps or kada buntag na kanin mo pick up. Tagad kong bantayan mga hapon ron na mo pick up mga paps. Kinabanawa na ito mga paps. Kapit na mo subay sa Imbiles. Imbiles na ito mga paps. Diri ta maagi, walang ta dito sa Birama kay street kay malangan na ta, layo na kayo. Kay diri kay wakay traffic mga paps. Dali ra ta maabot. Okay. Loy kay kahimtang na sila diha mga paps oh. Wa gid tay nagpakabana nga official sa gobyerno nila diha oh, wag pangayo og kanang puyanan ba para matarong ilang pagpahuway magabi eh. Gamay kayo barong-barong ra kita mga paps. Stilan dolor.
Doon na ta sa Puente Circle mga paps. Ato na makita ang Christmas tree ay. Mao na ang Christmas tree tumoy. Kapit na gitawon mahuman mga paps. Ay, ato pa isom. Mao na. Ano yung Christmas tree sa Puente? Kapit na gitawon mahuman. Yan na ta mga paps. Marintas to ang toyo. Abot na kita.